Hi guys, mayong buntag. So, karon guys, maarili ko sa among baboy. Kay magligo ko nila man ako ng masaw. Magligo ko nila ug magkanal ko diring dapita. Kung kanalan diri dapita mo din ang among ad nga salin sa bagyong udit. So after bagyong udit, murag sa akong mga video, akong mga vlog nga to, ako naman guning gi-videohan gud. Ako naman ning gi-video nga to katong vlog ko sa among palibot. So dili na ako ikuan. Nya mo to nga nagbuhi og baboy nga tong last year. So gi-repair ni Junel. Pero kuan lang gud kanang ordinaryo lang gud nga at sa baboy. Kahoy ra mga ambot sa sukod nga ni. 4 bay ano to eh. Ambot sa sukod nga ni mga lampingan ni mo kay sa sukod. So mga kahoy ra jud siya. Dili jud siminto. Dili jud siya siminto kay wala man koy budget. Hibaw na kang magtambay na ko diri wala ko sweldo. So ordinaryong ad lang nga mo ang gihimo. Kay kung simintohon hurot nang budget pila ra yung kwarta itaon din ako. So kahoy lang ni nga ni. Okay naman po siya, mapuslan naman po gihapon bisag kahoy siya, siminto man ang salog. So mao din siya guys. Sa una guys, sa kanang naay, sa unang buhi ng baboy, wa ko nag-agigpultahan. Every time nga mamasaw ko, diri ko mag-agi oh. Every time nga mamasaw ko, ani ko diri agi. Ani ko din agi. Musak ako diri sa ibabaw, ilukso ko din sa along. So, hagit ka ang trabaho. Every time nga mamasaw ko kay di man ko kasod kay habog man siya hawak ay hapit man maabot sa kuto-kuto ay kay hapit kuto-kuto dud siya oh kuto-kuto dud siya kabugol so di na ako di madanaw ka ng lakang-lakang so kinahanglan jud og mo saka ko din ha amo tungtong ko din ha magbutang ko og tumbanan tungtong ko na malayat ko din ha unya gigawas pud na ho mo gihapon ang style tungtong bika-bika tikang-tikang so ko din ha kay amo makasud ko din ha unya karon lagi nga ikapoy naman ko ay kay sikog kahubagan og ilok unya basta hagod naman kadto sa kasaka din na ay murag lain na ba murag kapoy na kadto sa lawas nga magsik tikang-tikang din na so uli si Susan ingatong Sabado ako sang giingan ning kami pultahan din na ani siya pultahan guys kani siya siyang pultahan nya karon ani siya ali din ha ani siya ali din ha ano mo siya for me ani mo siya for me pero ani siya pultahan nya nay ali diri so niingon siya musuong ra kuno ko so ayan kasi makapuyag suong kay ubos ra bitaw kadto ubos ra siya kadto so musuong ko masta pa nga musuong ko so akong pinion mulayat tigay ko dito diya ka kay murag gusto mo jud himo ako tahan sa kay gusto ko mulakang na lang ko ba moto nga yung pumamay ko mahong pandayon tong ads baboy ma hampot tong babag sa ibabaw sa babagan diri ang babagan diri sa ubos para mahimo siyang pultahan mulakang na naman ko kay na naka-ready naman siya kay ani naman siya forma so mas mama paglabot diha Junel repet trabaho ana so mao to pag-abot ni Junel pagka Domingo ito nang gitrabaho. So mao na ni siya guys, gitrabaho na niya kanaabot naman siya. So ingon ani lang kasi ang play ang among ad sa baboy. Kani siya nga ad siya rang po nagtrabaho ani lagi. Siya ra jud solo flight niya ang trabaho. Walay ni helper niya kay wala ang puy maka-helper. So ihara ning gitrabaho siya rin nagtrabaho ani nya karon mao lagi niya hong gipahimo agpultahan niya. Kaya ron di na ko maglayat-layat diya, maglukso-lukso. Yan na lang pa ang gialigrian kay magwasok sila. Ano ka man oy? Kaya dito di ka mo kuan diya kay sige na magtapok nila. Magtapok sila. Ano to kibul bi? Ara kibul. Kibul priham na sila. Kibul. Eh? Asa may gabas nimo, umay ka nang daw. Ungkang unsa na mga diya ka? Untay ka ang kantay nila. Bagon ta ka ko. Pagpuyo ko no ko. Kusudluron. Ambak ko ng dik-dik. Dik. Ambak ko dik-dik. So na ako pultahan guys. Nya habog man gyapon ang pultahan kay ako pa nang request niyang habog kay bisig magawas pero na sila ni kabuyag-buyag mo tubo na ba. Kasi giningsod na magawas na pud sila. Unsa na lang pud. So gipahabog-habogan ako kay habog naman pud kaadto kay babi tang kay babi ang 6 uters rata. So magbutang ko ning tumba na ho. Magbutang ko ani og mosod na ko din ha. So mo na siya. Sa una jud kay grabe maglayat-layat ako dito kasi sa lagi layat ko na tikangkang ko dungkog sa dungkol ko hala tikangkang layat para lang makapasaw sa baboy lagi.
So karon guys, di na ako maglisod-sulod kina na siya pultahan. So kaning ali ug ako ni isirang pultahan, ako ni siyang kuhaon. Nya iisira na ako siya balik. So ingon ani lang ka ordinaryo ang ads baboy. Ug karon guys, mamunig hunyak basan medyo labong pabalik. Ug karon guys, ang mga hinugas diri sa sulod sa ad na diri ka yabo. Mo ni siya kanal, wala ni kanal. So karon magkanal di ko guys. Kay aron inigyabo, inighugas na ako didto sa ilang mga tae, mo diretso na nga ri sa ubos. So, kay problema ang taib asa ni siya mulang kay diretso ni siya sa kabasakan. Diretso ni siya sa kabasakan. Kani nga at sa baboy guys, siminto ni siya sa una. Ang naa na siya tubo. Diretso na nato ng ihang tubo ngadto. Diya karon lagi siminto man ni siya. Diya karon lagi kay ni bagyong udit man, nga ipas man ng kuan. So maura ni siya. Nalay ko isa diri ka alaga. Ang kaning tahop ko jud din na alisdan. Una ko nalisdan ang tahop kay sigikuan. So dili na lang inaho siya alisdan ug moinit na medyo uga-uga tong tahop ahon ni siyang punan og tahop punan na lang og tahop siminto pud ni siya guys. Kaso lang ang problema lang sa siminto kay nasugod na bitong kabakbak na naglikiliki bon sa ungaron sa baboy kitkiton. So wala na siya ayo nga siminto di na pwede kay okay ra mga baktin pero mudako na ba gubon rang gyapon nila siminto mawari gyapon siminto. So ang ilahang buhat nga to sa una butangan nila tahop. So na may tahop may problema og tahop so butangan tahop nga karon na siyang punan og tahop ug magkanal ko ariyo sa baboy ni ka manhog kanal. Magkanal ko una guys. Magkanal ko una kay arong inigligo na ho nila ba. May problema sa tubig. Asa ng kalusot. So magkanal lang sa ako. Hindi mo na ilagay ang mamatay yung salbok ini ah. Okay na guys. So magligo na po ko sa mga bulilit. Ligoon sana ako mga bulilit guys. May anak dito. Diba? Wala lang, init kayo guys. Init sa kabilutan. Init sa kabilutan. Ay, ginawa ko. Init kayo guys. At tingin, huwag video nga ako. Hala. Kanan. Ligo, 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 ligo. Ligo, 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 ligo. Ligo, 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 ligo. Ligo. Ligo, ligo, ligo. Okay. Uy, ano to? Ano to? Ligo, ligo, ligo. Ligo, ligo, ligo. Abay, ako galing. Ang gripo guys, yun ay mo agas. Ang mo agas man si Jan. Kaning gripo, pasa-pasa pa magunin ako kay. Gikan sa uwat siya nagikan sa gripo. Ang gikan sa gripo gisod na ko sa balde. Tapos ini kapuno sa balde. Kung kay agas dire. Ana siya kakuskus balungos, pasa-pasa pa ba. Nya ahon punon ang ahon gisirad Andrea. Ihong punon ang balde para kuan, para kusog mo agas ready ang hose. Ug daghag pundo ang balde kusog man mo agas dire. Ug gamay ra pundo ang balde hinay pud mo agas dire. So ana ra siya ka simple. Ana ra siya ka kuskus balungos. Oops. Ala, ala, ala. Ligo, ligo, ligo. Ala, init naman tubig. Pagtarong ba? Isip ng dagan. Put na. Nagpurpurpur na. Ala. Ala. Purpurpurpurpurpur. Ay, napala ni Joy. Hindi kaya buting-ting eh. Ligo, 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 ligo. Bulilit. Ligo, ligo, bulilit. Ligo. Ligo, ligo, bulilit. Ligo, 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 bulilit. Ligo, ligo, bulilit. Ligo, ligo, bulilit. Hala. Hala, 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 hala. Hala, hala,
mo din ha. Uy, nanago mo din ha. Nanago mo din ha. Nanago mo din ha. Nanago mo din ha. Uy. Bulilit. Uy, sa karang kanina, uy. Ligo, bulilit. Hindi, yung patago din ha. Uy, yung patago din ha ba? Hindi, ako na magligo. Ligo, bulilit. Uy, bulilit. Ligo, bulilit. Uy, nangihi. Nangihi si bulilit, nangihi. Ligo, bulilit. Manaligo. Dahil siniga na pala ito, be. Siniga ito, be. Tilig. Ilang pa ako ng ko. Hindi nga sila tubig, oh. Uy, nalibang ang tigulilat isa. Dari guys, mo nila ang kasilyas, aris sila malibang. Diri nga side, aris sila mangihi. Ana sila kadisiplina sa ilahang kaugalingon. So, diba? Bago pang baboy kay kamaupan magkuan respeto sa isig usa nila. Diba? Kung mas respeto sa ilahang isig kausa nila. Muna ilahang kasilyas diri nga side, ilang CR, diri nga side lang ihi. So, ana sila kadisiplinado. Namuot ko nila guys, ilang kitabangan ang host. Natabukan ng isang inom na anak ko na sa vlog ilong. Nga, maniya sa host ay. Ana sila kadisiplinado. Na sila ihiana na pud sila kalibangan. Diba guys, excuse sabi kay mo hugo pa kayo. Hindi mo mapang ang host kay ko oray kuan dito. Lagi pa akang silhig pati pastilla na eh. Bang mo tayo lang silhig. Ano pa ng paakon. So, okay, ang kanal nindot na kay agas sa kanal guys. Nindot na kay agas sa kanal. Diretso na dito sa ubos. So, diretso na sa ubos ag ilahang mga tae ihi nila. Bibili kayo hugasan sa ring kwan kaya nagbilan mo na ng tubig. Saan naman na inyong gipangkaon? Ay, mga bato naman na. Mga lagi ni ay. Yung mga bato. Hulong sana yung din panaon diha oy. Ah. Kasi kun ko ang diha. Sana. Uy. Uy mga bulit. Mana uy, sama na. So bilang na tubig guys. Araw, hawan sila. Automatic na sila mag-inom og tubig. Tubig na naman tubig. Ganahan sila tubig. Mag-usa ka bulit sa pikas guys, kang mama maduga siya niya. Wahay na siya kuha na ani ba, dili siya kauban ang mga bakterya so gilain na magsiga. Gusto ko ligon to. Basta ang yung lugar dito.
Bebe, sibag. Kaya ang mauga rin yung higdaanan, diba? Kari-diri nga place, guys. Ilahan higdaanan. Ama sa ba? Ay, di dapat oil ng ninaw. Ayaw, ti! Huwag may makikita ano, nabuang kasi hindi dito eh. Dali ka mag-selfie ta, dali. Selfie. Dali ba? Selfie ta, mag-selfie ta. Mag-selfie, may si blungkoy, buting-ting, bulilit, ang bulilit niya, gagmat. Aray, ayaw pa maak ba? Bukuya din mo eh. Hindi dito pa maak eh. Bulilit. Babay na kay Louie itong isa dito. Louie itong isa ay. Louie ba si bulilit isa? Hello. Pero busy gitong pangungad diha na. Busy pangungad Louie oy. Oy pauban. Ayaw wag pa ano butas ba? So bye guys, mauro to siya guys. Bye. Ingat lagi guys. That's it. It's me, Simplang Vizia.